Topic na to for today is kining nabuak tasad ang atong crack case karon. So makita ra nato sa atong video karon. Muna siya dako kayong liki og buak. So magamit na pud tag plastic steel epoxy. Tag 135 pesos lang ni. So makita ra ba ninyo ang presyo diha sa video? So karon maghalo na ta. Black and white. Diri na to ipilit sa atong epoxy karon. Bali sa atong first video ara sa ibabaw ra sa atong video screen nato. Nya diha gabali ikaduha na pud ni siyang hitabo nga nako na kong crack case na buak. So karon magsugod na ta. Balikan ni sa first video namo is mo na gibutangan na mo ni siya og kanang rubber gikan na sa chinilas. So mo ni ang resulta niya murag kibali pang alalay ra na siya sa dakong bangag. Para paggamit nato sa epoxy dire kay siya daghan magamit og makatipid pud ta. Siyempre dako-dako ra pud ng 235 sad. Dire okay pa maning gasket so di sana ko ni bayloan. Balikan nira mong gipalit nga papilit. So bali mo kamo ni siya ang epoxy. So ibaliran niyo yung takob naman ay siya ay murag dagom. Nya itusok ra ninyo. Kay para makuanto yung hungaw, mabuslutan. Kung maibutang ra pud ninyo sa atong mixture na to. Pag human ato ra yung siyang ibutang dire sa atong mixture ng dapit. Kaya dapat kailangan pantay ang black o white para ang pagmix pulido o solid pud kay siya pagpilit na to sa atong bangag sa atong crack case. So pag human ani sa atong pagpantay aning black o white tapos i-mix rin nato din siya. Yung pag human gamito na nato dayon dito sa bangag ato na ipapilit. So karon nahuman na tag mixture ato na din siyang ipilit nato sa atong bangag nga sa crack case. So first layer pa nato ni atong pagpilit nato antod mga sa third layer. So ato ra ni siyang i-plane tapos paguhon na po nato mga 30 minutes or 1 hour tapos balik na po nato sa pagpabaga na po nato pang second layer siya nya pabuto na pod nimo mga 1 hour to 2 hours disend na pod nimo final layer sa ikatulo nga pagpabaga para nga solid ug pulido pod ang atong crack case natong nabuslot. So mao na ni siya karon nahuman na ni na third layer na ni siya. Nya walang na ako gi-video tong sa third layer kay maram gyapon proseso i-review ra nimo itapal. So mora to ang atong topic for today unta namoy natun-an ug thank you for watching. Goodbye. God bless us all. Yes sir.